Magnog kornito. Hindi na po itong isa ha. Kaya doha lagi palit ni mama. Di po magpalabi. Hindi po itong sama. Po kumaka ako nga sidyang kulatahon o latuson nga na. Kaya di ba dyan ko dani ako'y nagpadako. 12 years ba dyan akong nanarbaho. Hi guys, good morning. Ngari Miss Barangay kay Saliana nagisapot-sapot gusto mo kaon og kornito. Malapi ma. Gahapon lagi wala palit og kornito kay mamalgi tong gawan bugnog panahon mahadlok ko mapakaon ni og bugnog ang panahon kay basig madaot na pagijang ginhawaan. Malapi So karon kay niinit naman. Malapi ma. Pagbigyan na ron kay niinit lamag na kornito ron day sindahan day. Para matagbaw ng imong kahidlaw kornito. Malapi ma. Love you. Init na. Madur ka kaya init na. A few moments later. Ang lipadag bata ka nakabit-bitog ice cream. Malapi ma. Pakita imong kornito. Malapi ma. Love you. Naku nagngisi. Wala sa puta kaya nakabit-bit na kornito. Pagdali ka ito yung kanang dito nagabot. Dali ko ma. Nalipay nagahang bata. Nakabit-bit na kornito. Kilawon, kilaw-kilaw, sabaw-sabaw sa isda lamjawan. Ala isda mo na, isda. Isda mo diha, isda mo diha. Dali ka, init na. Ano yung sapot? Ay, kamot, namunaw. Malapi ma. O lagi, kana na isa ra ha, gisa. Ano na putos, injang hapon. Unbearable hours later. Hi. Hi everyone, madjong gabi. Karon ding adlaw guys, hapdi ra nga niinit. Inja hapdi pod nga gawan nang buntag. Kuan man to ning init na. Inja kuan pod kanang nay tibok palis pug kong gilabdas ang o. Nagsigir ako ligad. Kay grabe dyan sakit agang o. Inasakitan dyan. Nawara man siya guys. Kaya ang gihim na saridun. Siguro mga nagsugod tuglabad sa o. Mga alas 12. Malapi ma. Hantod siguro pag inim nagsaridun. Isa pa sa dyan nawa. Diyan grabe dyan sakita. Kanang naimuran akong kasukaon. Malipong. Nahadlak na dyan ko guys. Ug nansak ko grabe man dyan labara. Diyan. Karon magkuan sa lamanta mag story time. Swerte pod kay karong gabi na wala mi magluto og sudan kay dihay ni sponsor og native lechon manok. Nga gikan sa luon. Hindi magpa-mention ang nag-sponsor. Kaya nga salamat po ko nag-sponsor kay wala mi magluto. Timing pod lagi kay nako gipamat. Bawo na sa to guys, nga grabe mo ding labarag ang o. Malapi ma. I love you. Mana kasaputa. Sa katudeng ning comments na ingan nga kanang nay ipadisiplina sa Aliana. Amo man ning disiplina, dalahi ra magud ning bata nga kanang di bitaw para sa bang batang normal kay sa Aliana kay kuan man ni kanang na bilong manis PWD persons with disability kay kuan lagi ni siya na siya
kanang na diferensya. Mao nang bisan pag amo ning disiplinahon. Kuan ko no kinahanglan ko no kamaw mo respeto. Kuan man ni sabutan man ni si Jack na ragadjeng na sa kabiklan malagi tong gahapon nga ni action ni Jag labay ang kanang nay slice bread. Katong des among video lagi nga jang gi-action og kanang nay labay ang slice bread. Nga naragadji jang lihok basta kanang nay mairita si Ja. Malabi ma. Pero di man pud kanunay lagi nga na si Ja kay di malagi si Ja natoy kumpara sa kanang ubang bata nga normal. Malabi ma. Ja. Karanay ako pud, ako mainahan di po ko makaako nga si Jang kulatahon or latuson nga na. Kay di ba dya ko danay ako nagpadako. 12 years ba dya akong nanarbaho. Kanang maluoy ko ga si Jang latuson dahil mamaingan nga latuson ko no, patilawon ko ng sakit nga na. Mas okay pa ko nga hang may gisuon may mulatos, di laman jud ko. Kaya maluoy ko. Manang lisod ding kitang inahan babaw kasi makarelate nga dita mo'y nagpadako sa atong anak kay kanay maluoy ta mo pasakit. Ako man din sa na kasuway na hanggang ipasakitan kay maluoy lagi ko bisan pag nasa gibuhat nga kanang di maadyo nga kanalamian nagadyan latuson magpugong ra ko. Kuara harang ihila kung kanang masungot ko kay maluoy lagi ko gapong latuson. Diyan naman po iniingan nga uga ni silang pasakitan basin nga musamot. Kaya di lagi si Jay para sa ibang batang normal lang paghuna-huna. Nas Jay kanang nay kuan ba? Nas Jay mental disorder nga di para lagi sa ibang mga batang normal nga nang madlo ko ni Jamo latos. Manang bultan man si Ja. Kana laman jeng nay mabikil bitaw si Ja. Malabi ma. Hindi ka na laging ato laging ice cream gahapon mato yung kasaputan kay wadyo ko ni palit ni jag ice cream gahapon kay gahapon adlaw ba. Malabi ma. Tugnaw nagsigiguan gahapon buntag pa nagauwan na. Manang ako ni jang mapakaw ice cream ganiha hanas nang gapalitan kay ning init naman. Hindi ko lagi pa rin si Ja. Tandagan. Ko lagi pa ning bata sensitive ba nang di ko basa-basa ni Ja. Malabi ma. Di sa basa-basa pa kanon bisag sa unsara ganiha ang buntag aton sang gipakaon kay kuha naman to bagong po siyang kaon og pamahaw busog po siya man sang ipakaw ice cream ja. Mara ito na laging gitubag agatong niingan nga disiplinahan ko no kinahanglan ko no kamaw mo respeto nga inganing mga buta nga na mental disorder kana bitaw mga batang mga autistic mga na ADHD. Di mo din na maingon nimo nga tagluan og respeto. Amo rang inin nga bag to jang gihimo dito kanang sakto nga ingato jang gibuhat. Amo ra sang istoryahan pero di din nato mapugngan. Di din nato makontrol nga agilang emosyon og kanang nay masuko sila. Agaban basa-basa ra maingon nga lato sana kanang tuloy nagrespeto nga nanja. Di siguro mo makarelate ba kay wampod mo yung anak nga parehada ni nga liyan ang sitwasyon. Diya karong adlaw di ay kuan maron last day of January 31. Karon tang adlaw naka-schedule nga tanawon si Jao kanang isa nga dana psychotherapy nga gikan sa Cebu. Diya kuan na extend kay na importante nga kanang na appointment ag kadtong mo therapy ni Aliana mana nga wa minadadyon rong adlaw ana na sunod semana pud Malabi. tanam ka na Malabi ma. basta magbinutan na kay masuko ang mga guys ha nga nang katong imong gibuhat gapon nga imong gilabay og slice bread tanaw ni mama tanawas mama tanaw ni mama sa sunod dito nimo buhaton na kinahanglan og si mama di ka mamugos ug si mama di makapalit. Ha? Kay si mama masuko. Motro pa kag ngato di na. Ha? Nalipay day ko kay ning offer nga i-therapy sa Aliana. Kay mo ni hang plano jud sa una nga hang laging ipa-therapy sa Aliana.
Late na gali ni siya, kaya dapat ni siya na therapy kato paintang bata-bata pa siya, diyan mamalagi itong nanarbaho ko. Diyan. Sila rapos nanay may atiman ni Aliana. May magdani diya, kaya ako lagi nanarbaho man ko. Karon pa makong tuig lagi na uli. Mga nang agubanan ta, masabot po, kaya daghang mingan nga nganong wapas sila ha, nganong ipaterapi. Daghang kajong nangutana, nganong wapas sila ha. Si Aliana dyan sa una, sa upa ko nag-vlog, sa una, ipas sila dyan ni. Inja, wala lagi siya, mabuo siya pasyensya, mga away siya sa maestra. Inja, mga nga mo na lamang ipaundang. Inja, kuan po tong time kanang natlan nga, dyan ang pasakitag dyan kagalingon, dyan na si Jay habit bitaw, na dyan ang pasakitag dyan kagalingon, makasamad-samad na dyan braso. So mga nga mo na lamang ipaundang guskila. Inja, kuan na po, lisod na po, about sa financial. Nagsuguro pa sa datog maintenance para bito sa ijang kuan lagi ijang behavior nga ingato nga ijang ang pasakitan ijang kagalingon no nang makasamad-samad ijang mga braso, tiil, tibok parties ijang lawas ijang pasakitan datong mga panahon na mga tong undang na laman jud. Nja katupong nagistorya mi sa ijang doktor niyong ijang doktor nga di ko na namo mapugos si Aliana og pa-eskwela og di sa mo kurso guskila kay ning magdoktor nga magastusan ra magajud mo na og injo nang pug sa guskila kay di man sa mo kurso guskila maski mangani sa paghawid sa lapis gamay pa ni siya di siya mahawid og lapis mahawid sa lapis kay jud ra malagi nang kagulan nagang mingon nganong wa pa-eskwela ha. Dagang pangutana inganan, wala sila kay bogin sa di rason, minsan ganong wapas sila kinsa balagi inahan di gusto. Nga kitang inahan gusto man di tagatang anak makahibaw, nay makatunan. Nga kuan lagi ri di lagi ko kapugas dani ni dia. Kaya ganad jud dagan din ang utana mi nganong wapas kilahan, diri po sa kuan Alicia. Hindi po kadyo kuan dari bawo wa naman siguro dani nagtudlo kuan. Kanang nay special education nga eskwelahan. Sa una diha to ako kay Bog. Ibalik ba nila karon kay mamatong nag-pandemic. Nay kanang sahagna. Kuan man nag-start naman. Lagi po kunin mo kurso das eskwelahan kay di man mo kurso pa. Di pa man ming guskila si ja. Ano man di maskila na ka? Ngayon kagu, jadi mo ka musuwat. Di mo ka musuwat. Musuwat na ka. Sigo. Paglaro. Muskilan ka. Magsuwat na ka, mawid na kaglapis. Ha? Malapi ma. Mo lagi na ang problema lagi ni sa kay mag-uuran jog nanag tagaan naglapis karejit ra mo hawid. Di jud siya magdugay. Malapi ma. Ano sama ka maskila? Ano sama ka maskila? Ya guys, maura to ang gi-share ni jud karong adlaw kay wala lagi tay majung ron kay nagkalapos ako, di ko jabid. Malapi ma. Ikaw, magbabay sa ka. Bye-bye. Ora to guys. Salamat. Bye-bye. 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 Salamat.